Ni adtong Mayo 21, adunay dako nga debate nga nahitabo sa Tagbilaran City. Kung hindi si si Bishop Eusebius ang first nag-compile, sino? Ug kana nga bugat nga pangutana mao'y rason nganong nanglimbong ang Baptist pastor. Atin pong pasagutin, no? Nakakoy 1 minute, nakakoy 1 minute. Pagdali. 1 minute. I have aklat nyo po. Ito ha, Odium. Ang sabi nakaanota ng award ng Cardinal Sinbok, sino raw ang nag-unang nag-compile? Pasagutin natin aklat nyo. And the apostles and their followers compiled the New Testament. Whole And then Bible. the Old Testament. Ug mao kana ang iyang limbong nga tubag. Ako gayud nakasaksi nining debatiha ug ana ako naglingkod duol sa pastor. Ug ako gayud gipiksyuran ang iyang libro nga gigamit. Ug kini gisuwat ni Bro Dwayne, isa ka Catholic apologist, ug ingon sa pastor kay dili daw Catholic mao'y nag-compile sa Bible. Kay matod sa libro, the apostles and their followers mao'y nag-compile. Mong dili jud daw ang Katoliko. Ug samtang nagdebate pa sila ni Father Darwin Gitgano, ako gayud dayon gichatan ang nagsulat sa maong libro. Ug akong giingnan nga gigamit ang iyang libro sa pagpangilad. Ug gitubag dayon ni Bro Dwayne ng akong message nga ang mga apostles and followers nga gipasabot niya adto kay mga Katoliko. Ang klaro pa sa udtong tutok nga adunay gyoy intensyon si pastor nga mangilad gamit ang libro sa Katoliko nga iyang patuohon ang mga tao nga sakto kuno siya. Pero ang nagsulat sa libro nga iyang gigamit mo ay naming badlong kaniya. Ug matod pa ni Bro Dwayne, napakababaw naman ni Fuentes. Tungod kay wala siya kasabot sa iyang libro nga gigamit. Mong dapat jud mag-public apology si Pastor Fuentes sa iyang pagpangilad sa daghang tao diha sa syudad sa Tagbilaran. Okay, proceed with the question. Proceed po. Ay, be responsive ang kapatid na Rian. Objection, Mr. Moderator. Ang binabasa niya, New Testament. Dito ang binabasa ko, the first who compiles the Old and New is Bishop Eusebius. Kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile ng buo, mga first century po ito, sino po? Sino? For the benefit of the public. Yes. Agatong klaruhon mao, gipamatudan sa affirmative nga si Bishop Eusebius mao'y nag-compile sa Old and New. In other words, ang tibuok balaang kasulatan. Considering nga ang negative side may object man, so ang question, kinsa ba if dili si Bishop Eusebius nga mao'y nag-compile sa Old and New, the entire Bible, who is that person? Not the Old, not the New, but the entire Bible. Yes. Nagama og respond video si Pastor Fuentes may tungod sa iyang pagpangilad sa katawhan sa Tagbilaran. At atin pong tinatawag po itong tinatawag tayong mababaw daw tayo. Oh, Dwayne Cartian, ano to? Ang author ng Odium na ginamit niya sa video na siya daw nagsabi, no? Ang ito, we are just quoting itong page ng Easy Word Becomes Life. Murag nasuko si pastor tungod kay wala siya kasabot sa kung unsay gipasabot ni Bro Dwayne sa ang babaw naman ni Fuentes. Pero sa realidad, ang ipasabot ni Bro Dwayne kay may tungod sa paggamit ni Fuentes sa libro ni Bro Dwayne. Tungod kay ang libro, dili to pwede magamit ni Fuentes sa pagguba sa argumento ni Father Darwin Gitgano. Kay parihas ra sila nga tinuod. Diha sa libro ni Bro Dwayne nga ginganlan og Odium nga gigamit ni Fuentes nga nag-ingon, the apostles and their followers compiled the New Testament. Ang pulong followers nagpasabot sa mga early Christian fathers. Unya ang mga protestante nga mga Bible scholars nagatuo nga ang mga followers kay mga Katoliko. Dugang pa, kana nga argumento ni Fuentes kay gigamit na sa isa ka Seventh-day Adventist nga si Dan Maasin. Kinsay nag-compile sa Biblia? Ang mga apostoles o ang mga Kristohanon. The Catholic Church has the answer by Dwayne Cartuhano. The apostles and their followers compiled the New Testament. Ni adtong first century. The Popular Handbook of the Archaeology and the Bible by Joseph M. Holden and Norman Geisler. It is a reasonable view that the New Testament canon was completed by the 1st century AD. Ug dugay na kini gitubag ni Bro Dwayne
Sa pagkatinuod lang, salamat kayo ni Bro Dwayne kay bisag dili mi kaila sa personal or kauban sa ministry ug busy kaayo siya nakahatagipon siya og direct nga tubag sa paggamit ni Fuentes sa iyang libro nga out of context. Pero atong unahon-naon niya mas kamao mo interpret sa libro mao ang nagsulat sa libro, dili ang gabasa-basa ra nga wala kasabot. Si Bro Dwayne girecommend ug gisuportahan sa mga respetado nga mga Catholic Bible scholar. Pangutana, si Pastor Fuentes ba mapakita nga gi-recommend siya sa mga Bible scholar sa Baptist Church? Gusto nako nga makahimo si Pastor Fuentes og video nga kinsa sa mga Bible scholar sa Baptist Church ang ming support ug ming recommend niya. Ang libro ni Bro Dwayne kaming sulod sa mga review sa mga scholars ug theologians nga naitaas nga giskulahan sa Biblia ug theology. Pangutana nako pastor, nakasulat na ba ka og bisag isa ka libro man lang nga gipa-check sa mga scholar sa Baptist Church? Siguro moingon ka Fuentes nga dili nimo need og recommendation or magsulat og libro. Pero sa realidad, murag dili jud makakuha si Fuentes og recommendation sa mga scholars sa Baptist. Kay makit-an ang iyang naibawaan sa exegesis ug biblical language kung makapasar ba kini sa mga scholar. Murag dili man gani kay baw mo basa og Hebrew ug Greek manuscript si Fuentes nga dili mo gamit og interlinear. Pangutana, sa wala pa ang Romano Katoliko, doon na nabay Old Testament, yes or no? Yes, there is already existing Old Testament. Okay, maing buntag ninyo tanan, no? Okay, magkuano po tani? Magkatawa dyan ko sa mga comments sa mga laing tinuuhan, eh. Nga niya, oh. Tubalik ko na kay katawa dyan ko na kung balik-balik kanida. Hane, sa pula na to, ha? Kanyan Genesis, Exodo, Leviticus, Deuteronomio, nga to sa Malakias. Ano ang Mateo, Marcos, Lucas, Juan, nga to sa pinadayag. Karon, yung sila angkon ng Katoliko. Sige. Kani, gikumpal ni sa Hodeo. Wala na ilabot. Kanira gikumpal sa Hodeo, ha? O ilabot. Pangutana, Biblia ba na? Di na Biblia, eh. Old Testament ra na. Muna gikumpal sa Hodeo. Muna gipangutanan ni Rayan. Kamu ba'y nagkumpal sa Old Testament? Ang tubag dili kay Old Testament raman natin. Wala may pamatunan ni Pala Darwin. Ang gipro ni Pala Darwin, the whole Bible ang gikumpal sa Katoliko. Dili Old Testament lang. O kana, amatod ay niya be. Bible ng Old Testament ra. Oh, naunsa man naman ang ayabag naman taon mo. Hindi maghimo taog ka ng video nga pasabot sa mga sulpot ng gahig ulo ba? Ingani, sabton ta mo ha. Itay mo niya mga manuscript. Sample lang ha, mo niya mga manuscript. Kaniyang Old Testament, Genesis, Exodo, Leviticus, Deuteronomio, Numbers, nga to sa Malakias. Nya kita mo niyang New Testament, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, buhat. Na nang litan, ang gihimo sa mga Hudiyo, gikumpal nila ning Old. Kanira lagi kumpile, kanira nga Old lagi kumpile. Ana, wala nilabot, kanira. Onya, ang apostoles, ang gikumpile, kanira pong nyo. Ane, wala nilabot. Kanila gikumpile, wala nilabot. Siya po, kanira gikumpile, wala nilabot. Karon, kung sa may gibuhat ni Bishop Eusebius, hala, kani, gikumpile gali, hakoton ba? Gikumpile niya na ang Old o ang New. Ang naghimo si Bishop Eusebius. Pumusupak mo ana, pangita mo, o kinsay mas una niya nga gahimo ani. Sabot mo?